Kaloy. Good evening, Loy. Sa may akong maalagad, di mo? Sabi, sir. Sige. BA po, BA. Sa may akong maalagad nimo. Ano kay pangutana? Min maka sir nga unsa to nga giunsa na to pagkahibaw nga sa Old Testament mo ni nga mga listahan sa mga libro. Mo di akong question. Mo di akong question kay sa mua, dati paloy ha. Sa mua manggod, walay question sa amua ang Old and New Testament tungod kay gitudlo sa Iglesia Katolika. Manang nituo mi, uy nawa mas kaloy. Okay. Yun sa malagi. Manang nituo mi tungod kay gitudlo sa Iglesia Katolika. So bisa pag di na mabasa letra por letra tungod kay gitudlo sa Iglesia Katolika that the Old and New Testament are the written words of God, kay mabuto na ng Biblia, manang nituo mi. Yang problema sa inyo. Kaya di man mamutuo sa Iglesia Katolika. So ang question diya karon, kinsay namulong, kinsay nagtudlo ninyo that the Bible is the written word of God according sa nakasulat. Sir, sa time ni Jesus Christ, sa time ni Jesus Christ, di ba may list naman tadaan? Di ba may Greek translation naman kitadaan sa Hebrew text or sa Tanakh, sa Torah, using the atong giingon nga Greek Septuagint, di ba naanatay translated Greek sa Hebrew text, and those sige dili pa to officially canonized. Ngano man kay sa panahon ni Ginoong Jesucristo wala pay official canonical list of books ang mga Hudyo except atong present na ginagamit nila itong Septuagint version that composed of 46 books. Nahitabo lang nga na ay canonical declaration ang mga Hudyo mga around 90 AD sa panahon ni Ben Joseph Akiba. Katong tawag ng Jewish rabbi nga kalaban kaniya mga Kristiyanos. So mo ang punto. So karon ang question din na katong tawag anang Septuagint version kinsa namulong sa panahon sa Ginoong Jesucristo nga written word of God to. Kay gituuhan man puto ninyo, di ba? Gituuhan man to ninyo nga written words of God. Ang question nila kinsa namulong. Again ha, ayaw mi i-question sa mong pagtuo sa Old Testament nga naman kini tuo mi nga words of God tungod sa tudlo sa Iglesia Katolika. Ang punto kanang inyong pagtuo sa Old Testament. Naabay nagtudlo ninyo nga written word of God na ug asa mabasa na. Bali sir, ang imong gusto makuan nga kinsay namulong, ang bali good, ang gituohan good nako sa history sa time ni Jesus Christ, katong nga mga list is gigamit na gyud to sa panahon ni Jesus. Even si Jesus sa Matthew, Mark, Luke, John, mismo si Jesus ning quote ana nga mga scriptures, and those scriptures are found in the temple. Mo na gigamit sa templo, mo na gigamit sa wala mo di man gyud ta kaingon nga wa man gyud di man gyud mabasa nga mo ni ang list nga dapat natutuhan. So sa early Christians mismo gani si San Pablo sa 2 Timothy 3:16 mingon siya nga that the scriptures are God breathed. So mo yung listahan wala gyud tay listahan, pero sa history gigamit na gyud ang Old Testament nga kanang atong makita ron sa list as gigamit na gyud na earliest pa sa temple, sa kanang magbasa sila sa temple. Dili Loy, ang samo amang God kanang simple quotation sa Ginoong Jesucristo dili na base pwede sa isa sa basihan. Pero dili gyud na siya nga maulang ang basihan nga written word of God na. Nga naman kay dili biatanan mga scriptures gipangkot ni Kristo sagad sa gipangkot niya katurong tawag ining sulat ni propeta Isaias o katong Pentateuch. The rest of that wala na. So kung quotation ng ato ang basihan, so daghang di ay mga dili inspired written words of God or written inspired book nga tawag ining wala na include sa pag-quote sa ato ang Ginoong Jesucristo. Number 2, sa panahon ng Ginoong Jesucristo, Septuagint ang existido. Nganong wala man mutuo sa 7 ka libro nga ang tawag ining Septuaginta naa man 7 ka libro. Nga kanang gitawag na mag-Deuterocanon. Kanang wala man mo ni quote ana. Nganong wala man mituan nga sa panahon ni Kristo ilahang man ang gipanggamit. Mao bitaw nga gipangluto sila pag-abot 35 to 70 AD.
So ang question din na karon, kinsa mo na kung yung ba, walay question sa tawag in quotation, ang question din na kung kinsa ang authority nga nag-declare sa panahon ni Ginoong Jesucristo nga kanang maong mga kasulatan din na kay kanang manggong gingon manggod ni San Pablo nga sukad pa sing pagkabata mga existo doon ang mga libro sa ilaha nga panahon, pero sa panahon nila wala pa'y official or tawag anong officially declared canonical books. Kaya nahitabo lang nga na official declared around 90 AD. One ang punto din na. Ang question, kinsa nga tao ang nagtudlo sa inyo nga tuuhan ang Old Testament nga written word of God. Yes, nakuha na ko ang punto, sir. Ang nakuha na kong punto nimo nga kanang it took the council nato yung mga council ana nga mangir to declare nga mao na ang mga lists of canonized nga mga canonized books of the Bible. Pero Dililoy. At ato sa iset aside ng mga ang declaration sa council. Kay kabalo man jud ko nga di mo mutuwa na. Ato na lang iset aside, wala na nailabot sa atong istorya ron. Kay kung ako musulti mo anak, sigurado magyud ko nga di ka mutuo. Ang point din ni kanang inyong pagtuo. Ano si Kaloy? Good evening, sir. Okay, so ang point din ni Loy, kanang inyohang gitawag og pagtuo. Asa na gikuha? Kinsa ang inyohang kung sukan pa ba? Kinsa ang responsabling authority nga nagtudlo nga the Old Testament is the written word of God. So therefore atuan ning tawag ining tuuhan kay explicit gyud na gitudlo sa Old Testament. Mo na ko pangutana asa dapit. Di ko ako kasabot, sir, asa dapit kung mismo si Jesus ning gamit na og mga New Testament authors ning gamit ning quote na nila. And mismo gigamit na sila sa temple in their temple reading. Kung may kagonsayang basihan, the history itself nga I think naalig duha or tulo ka books nga wa ma-quote sa Old Testament throughout the New Testament. Sa whole New Testament, halos tanang books na quote na Psalms, Proverbs, Isaiah, Jeremiah, tanan na klase. So that is the proof nga kadto nga mga books is kanang inspired by God to. So wing kag-asa na history may magsulti nata, and even the New Testament is a storybook nga kadto nga mga books is gigamit gyud siya as inspired kay gigamit man sa atong mga apostoles. Ang point ba kanang sa inyong pagtuo ba? Wala ka question dito sa tawag ang nagamit, ilang gigamit. Kaya mo man ilang pagtuog yun. Pero ang question din na, Manggudloy, ang question kanang inyong pagtuo. Wakay question sa pag-quote na sa Ginoong Jesucristo, pag-quote sa mga apostol, kaya naman sila pagtuo anak nga mga libro, inspired na siya. O dito upod mi anak. Ang lang term ba nga, that the Old Testament is the written word of God. One of tawag ining parts sa written word of God. Kana ba nga punto ba? Kaya nito masad mo ana, ang mga Hudyo ang mituo sa New Testament nga written word of God. And at the same time, wala po declaration ang mga Hudyo nga ang Old Testament written word of God, even if ilang gipangkot sa templo. Ngayon, tag-inspired, yes. Mo na gisot ni San Pablo, pero ang question din lagi, kanang faith, kay kanang inspired written word of God, kung sa pa man murag kanang secondary lang ba kung i-compare na to sa atong pagtuo nga that the Bible is the written word of God. Mas bugat ang may muntag that the Bible is the written word of God kaysa inspired word of God. Di ba? So ang point ako din asa na nagikan kanang gitawag og pagtuuhan ninyo. Kay kami nituo nga ang Old and New Testament written word of God tungod sa gitudlo sa Iglesia Katolika. Atong isit aside sa Iglesia Katolika diri ko sa inyong pagtuo. Kinsa nagtudlo inyo anak? Kaya ang simple quotation di man to pwede may mong basis. Nga maulang nga basis, ha? Ang simple quotation di na Sir, mo lagi tong akong gi-quote. Apostolic man na nga belief. Kami mituo sa 2 Timothy 3:16 that the scripture is God-breathed. So apostolic belief man na mituo man mis mga apostoles kung sa ilang gituohan. Moingon ka nga imong angkunon nga si San Pablo Katoliko, iset aside lang na nato nga si San Pablo Katoliko, then atong ilet nga si San Pablo is apostol nga ning tuo sa Old Testament, kami tuo sa mini Apostol Pablo sa iyang writing nga that the whole scripture is God-breathed.
Sa 2 Timothy Ah, 3:16, hindi mo po naman gituhan, sir. Aniloy ba? Nagkasinabot na ta nga kanang 2 Timothy chapter 3 verse 16 inspired, di ba? All scriptures are inspired. Dili ko ba sa term ba nga written word of God? Mo ni point nako. Di ba nituo mo nga ang the Bible is the What do word you of mean God? by written, sir? Unsa may kalainan sa written word of God o inspired word Dako of God? dako kalainan oy. Kay ang written word of God conclusive na, declarative na. Makana mga nasulat din na pulong ginas Ginoo na. Kung inspiration lang ang ato ang tatawag ining tan-aw, gigiyahan lang ko. Nga pwede kong tawag ina makasulat. Subay sa tawag ana ako mga pangunahuna, o gigiyahan ko sa Espiritu Santo. Ako atong pulong, di gito pulong sa Dios. Gigiyahan lang ko. Ang point na kanang declaration ba nga that the Bible or the Old Testament are the written words of God. Mo na atong gipangita diron. Kay di man mumutuo sa Iglesia Katolika. Diri ko sa inyong tawag ini pagtuo kay para magkasinabot ta. Nya ko man tagikot man gud na ni kuan, subot pasabot. So amot pasabot ana, so nigawas na ka sa nakasulat eh. Nga naman kay dili naman tas nakasulat, dili pwede nga motuo tagbutang sumalas yung pagtuo kung dili nakasulat. So ang purely quotation di na pwede mamahimo kana lang ba siya kay even ang demonyo nag-quote pod. So buot man pasabot ang demonyo kuan po na tawag ining purpose demonyo ng iyang gipangkot dili. So ang simple quotations is dili na makapahimo nga mao gyud na ang basis nga word of God na. Written word of God na. So ang point ako din Hiloy kanang inyong pagtuo asa na nagikan apostolic time kisa nagpasa ninyo ana. Mao man point nako kisa nagpasa ninyo ana. Dili question eh. Dili question ang pagka-inspired written word of God sa Old Testament. Dili ko question ana. Kay pagtuon na namo kay gitudlo sa Iglesia Katolika bisa pag di mabasa letra por letra. Ang question kanang inyong pagtuo. Asa niyo gikan sa mua gidawat naman nga faith from the apostles. Nga kanang naagi oral teachings. Kay sa first 300 years wala pa man sila gibitbit nga libro. Ang kana sa inyo kisa nagtudlo ninyo ana. Ako, sir, murag nakuha na gets na ko nga sa Catholic is wala sa oral tradition passed through the generations. Wa man koy problema na, sir, kay as the oral tradition as how your oral tradition speaks maupod ang gisulti pod sa written which is kanang gisulat lagi ni San Pablo. Wa jud problema, sir, sa inyong oral tradition as long as it fits the written. Wa jud problema na, sir, karon nag-timing naman nga ang imong oral nga imong gisgutan nga oral from the apostles miigo pod sa written nga akong nagdawat karon gikan ni San Pablo gisuwat na ni San Pablo 2000 years ago. Still iya gihapon ang gisuwat para sa magbabasa karon nga sa modernong panahon. So kung gipasa na sa True Church sa Roman Catholic, ako nga nakabasa karon sa iyang sinulat nga atong ibutang na compile sa Catholic, happy ko na nga mo receive. Happy ko na nga mo receive. Loy. Dili na mo ako ang tawag ining point Loy ba? Kanang gingon nimo nga maopoy na sulat sa written, di na matawag na tradisyon. Di ba? Mo dili na siya matawag na oral tradition kung gisulat. Kung gisulat na written tradition na. Kaya ang oral tradition mo man ang living tradition nga ilahang gibuhat. Mo bito kung tan-aw nimo ang balaang kasulatan dili detalyado ang iyahang tawag ining pagkasuti even sa pagpagawa sa salita from the slavery of Egypt. Dili detalyado. Mo bitaw pag mag-celebrate ang mga Hudyo, ilabi lang ka ng Feast of Passover nila, naa sa lagi buhat kasi unang mamulong, anos apikason ang tinapay. Wala man na nakasulat sa Biblia. Wala man na nakasulat sa tawag ining kining Old Testament. So sigurado gyud kung disagree gyud ko atong gingon nimo nga kay maoy tawag ano nakasulat. Wala na oral tradition kung gisulat na. Ang Bible written tradition na siya. Kay gipasa-pasa man na nga tawag anang sinulat. Ang point na katong oral tradition nga wa ninyo tuuhi. Sige daw.
Sir, nakoy po na sir, kanang oral tradition nga imong gihisgutan karon, asa man na karon? Simbahan Katolika. Yang problema kaya di magmumutuo og gihapon. Bisan pa usan ako explain di mo mutuo. Asa man Di mo mutuo anay. Akong question sir, ang oral tradition nakasabot ba ka sa Judaism sir? Same ra pud sila sa Catholic nga naay written tradition and oral tradition. Ang oral Yes. tradition nila sir, nasayod ba kag unsa to sir? Daghan oy. Labi na kira sa mga fiestas Ang- nila. Part na silang Nakibaw ba tradition ka sa kanang fiestas nila. unsay tawag sa ilang oral tradition sir? Unsay tawag sa oral tradition? Sa Judaism? Sa Judaism, oral tradition. Mga pamulong o mga buhat nila sa panahon sa ilang tawag na Dili, pagtuo. dili sir, dili sir, na sila'y kanang gituhan nila nga tanak og kadtong unsa na sir? Written man Torah na. ang tanak og Written man na. ang nasila'y Written na. oral Dili na tradition nga oral tradition. ang ilang oral tradition sir, ang ilang gitawag nilang Talmud. So ang oral tradition na gyapon na Interpretation ng tanan Talmud. No. either ning Ang kanang Cebu ang sa kanang ang kanang Talmud mao na siya ang written interpretation. Mo nang ginasunod nila. yes, Gamit yes, gamito oral nila ang tradition midrash. gyapon na No. ning ilang Dili. Kanang gitawag og kining Talmud mao na ang ilahang gitawag og written interpretation. Kauban anang midrash. Ang point din na, di ba? So kung ato ang tanaw tanawon, so umbot pasabot ang Old Testament dili ka scripture alone. Unlike sa faith sa mga Protestante nga scripture alone. Walay gitawag tradisyon. So kung sundo nato ang tawag ining kanang nature sa mga believers sa Old Testament, wa ka pasar ang mga Protestante. Kaya wa man sila oral tradisyon. Wala po sila gibasen nga Talmud, wala po sila gibasen nga midrash. ay sir, ang akong punto ba, ang Judaism na sila written ug napod sa oral. Ang ilang oral tradition mo nang gitawag nga Talmud. Ang interpretation na sa old ug naay mga certain tradition nga dili written, No. wala nimo mabasa. Written interpretation ng Even ang Talmud. Catholic, sir, even ang Catholic does not agree with the Talmud kay naa siya mga Yeah, written na wala mo sibo sa written. Tinood na. So mo na Tinood na sila oral. Ang akong pangutana sa Catholic, asa man ang oral tradition karon? Wala O, ba mo na isulat nagitawag- unlike sa Di, Talmud? mao na ang among gitawag og apostolic tradition, the living tradition. Ang kana nga gitawag Lagi, og sir. tradition mao na ang gipreserve tempaloy. Mao na ang gipreserve sa Iglesia Katolika through sa writing sa mga apostolic fathers. And at the same time, kanang iyang kasaysayan sa iyahang gitawag og iglesia. Kaya di man na mawala, Goodloy. Di na mawala eh. Ang mga statement, mabataw oral tradition, nga naman ilahang gitawag og gibuhat, gitudlo og ilahang gibuhat. Mo nang gi-record nga mo na gibuhat nila tawag ining Apostol Pablo kani adto nga outside the Bible. So Yes, ang yes, sir. pinaka sentro nga living tradition kanang misa. Mo na pinaka makitaan nga mao ni ang ginabuhat sa mga apostol sa una. Kanang misa. Yes, asa man nga document sir. What I mean is asa man nga document karon kanang oral tradition nga for example ako gusto ko Dili makahibaw. na oral tradition. Written tradition na. Oh, So, ano rin ba? So sabot ang oral tradition sir, hunghong ra na. Hunghong lang na. Living. Gibuhat yun. Ang oral tradition, Gipasunod gibuhat na. yun na. Yung gipasunod, mo Gipabuhat, tayo mo sir. si Kristo, Nesa, mo ba tayo giningon si Kristo, do this in remembrance of me. Wala gingon nga read this. Wala gingon nga read this or tawag ining write this. No. Ang gingon niya, do this. So na ay action. Muna nga ma-interpret ang kasulatan pinaagi sa gibuhat sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga na magkimo man iyang nadawat, Ang instruction lagi sir, oral ra ang pagpasa ana. Unsa man nimo pag-instruct sa next generation? ay oral teaching. Teach them good. Wala gingon nga pabasaha sila. Wala eh. Teach them to observe all that I have commanded you. So buti pasabot oral teaching. Wala reading. So walay written document about that oral tradition. Like Wala the gina Talmud, tradition wala. lagi. Kana laging tawag ang mga writing sa mga fathers lagi. Kana writing sa mga fathers, kanang mga mga- digital liba unsa gibuhat nila. Wala loy. Wala siya loy. For example, tawag ining
kining the writings of the apostles kining dedake. Kana usa na siya. Sa tawag ining tradisyon, kanang written interpretation sa tradisyon. Pagkahuman kanang so tinibot ko sa mga ganina, katang written sa mga apostolic fathers. Nasa gyapon written, sir. Written interpretation. Written interpretation. Pero ang simbahang Katolika nabuhi siya by oral tradition, not written interpretation and written tawag ining tradition. No, nabuhi siya by oral tradition. So karon, diri ko sa tawag inang sa protestante, asa po nakuha po nila? Naaba sila yung oral tradition, same sa gibuhat sa mga apostol sa una? Wala. Amot lang, makatubag kaloy, naaba. Naaba yung oral tradition ang mga protestante, mga fundamentalist, nga nasunod nila from the apostles, o kung saang basis. Sa akong pagsabot, sir, ang among oral tradition, mo agree gyud ko sa oral tradition, na may oral daghan man jud oral tradition sa mga Katolik. Mo agree gyud ko sa oral tradition as long as it does not contradict the written tradition. Asa ang basis? Ito problema, sir. Asa ang basis? Kinsa nagsultian ng basis? Sir? Sir, ang basis nato, sir, the only authority we have is only the Bible. Mismo gani ikaw, sir. Unsang sita sa Biblia, kapitulo bersikulo, Loy, nga ang Bible is the only authority. Kinsa nagtudloan na? Sir, namang ko'y nakaistorya nga mga CFD, sir. Mo agree na sila na only authority. Ayun ako katuan dito sa mga CFD. Diri ko, ako may kaatubang nimo karon. Kinsa nga mga apostol na nudlo nga ang after sa ilaha ang Bible is the only authority sa atong panahon karon. Kanang kuan, sir, kana laging 2 Timothy 3:16. Basaha ra gud, sir. Mana ba kay Bisaya da, sir? Loy, wala pa man tawag anang di pa man na kompleto ang Biblia nga panahon, Loy. Dili pa ba? Di pa na kompleto, di pa na nimo na matawag nga Biblia na kay si San Pablo nag-refer na nagkaoy kita ganina, refer na sa Old Testament. So kung ingon anang imong understanding, way labot ang New Testament. Ay sir. Nito man ka nga inspired word apilang 2 Timothy. Ayaw ko tawag ining i-question sa kong faith. Ayaw ko i-question. Ang akong question karon kining inyong faith. Kaya nagkasinabot naman sa mong faith ganina nga naa may oral tradition. Naa may written interpretation sa tradition. Ang question din na karon kanang inyong faith. Ang faith ninyo nga tawag ining the Bible is the sole authority. O asa na mabasa? O kinsa nagtudlo ana? Nga that the Bible is the sole authority. Sa tong faith. Mao lagi niya akong punto, sir. Sa 2 Timothy 3:16, written si Ja, wala pa makumpleto ang tibok Biblia. But the Holy Spirit as an inspiration sa pagsulat ana, nasayod na siya sa unahan that the books of San Pablo nga mga letters ni Ja will become part of the Bible. Karon opinion mo na. No. Mo opinion. Di ba? Ang point mo din is ang gusto mo na kuloy ng Loy. Ang gusto mo na kuloy kanang ebidensya ba? Imuhan ang opinion, respetuhon ko na. So, unsay imuhang basis? Sige daw, sige. So, ang Holy Spirit nga omnipresent, nasayod siya that kanang 2 Timothy will become part of the Bible. Karon ang punto ba, kung kana mo ay logic nimo, dili na nato ma-quote ang mga New Testament kay pagkasulat ni San Pablo sa 2 Timothy 3:16 wala pa siya ma-compile. So meaning ang books ni San Pablo dili nimo kasaligan because pag-write niya na is ang ning refer pa siya sa Old Testament. Ang sulti ni San Pablo that the scriptures are God-breathed. Ang termino gigamit na is the scriptures are God-breathed, useful or helpful for the equipping of the people for the good works. Loy. Remember, Loy. Ang pagkontong imong pangutana, sir, unsay basihan. Kadalan Loy, ha? Kung mingon ka nga ang 2 Timothy chapter 3 verse 16 imuhan ng iratsada na tanan, nahulog nga ang Espiritu Santo supak sa kasaysayan. Siya nag-create sa kasaysayan, siya ra musupak.
O niya, imposible nga gitagaan niya og pamulong si San Pablo nga sukwahi sa realidad nga iyang gustong isulti. Kung imong iatras na sa 15, nasayod ka sa imong pagkabata pa. Di ba? 2 Timothy chapter 3 verse 15. Nagabasa ka na ni anang maong kasulatan. So buti pasabot, nag-refer si San Pablo kanang sa verse 16, ang iyang gi-refer ana kanang kasulatan sa verse 15 nga gibasa ni Timoteo so kadpas pagkabata. So buti pasabot, dili pa included ang New Testament. At that time, ha? Di pa included. Ganun man kay dili man, kung sa kuman pa ba, amaw din ng Espiritu Santo din nga maingon sa nga, i-include na din na. Ang tawag nga, gibasa na ganun, gikabas pagkabata. Kung imo ang iatras sa 15, iatras sa 15, iatras ko ng 15 kaya para makita na ba, masabta na to ng pag-abot sa 16 ba, kung kanang kasulatan na asa na referring. Karon, Sir, kung sunto na to ang inyong tawag ining argumento, mahulog ang walay labot ang New Testament. Mga bitaw nga pag-abot sa simbahang Katolika, giklaro niya nga kini nga mga writings sa mga apostol, apil pa sa tawag nila San Mateo, inspired ni. Bisag wala na apil dito sa gisulti sir, ni San Pablo sa Timoteo. Sige. so sir, ako nang ipa-confirm nimo sir. So ang sulat ni San Pablo nga 2 Timothy 3:16 that the scriptures are God-breathed, meaning God-breathed, useful siya in correction of the Christians, walay labot ang New Testament kay Old Testament. Literally, yes. Gusto na Literally, yes. Literally, yes. Nga naman, dili man baka kung San Pablo. Basahon na to, ha? So wala ang Holy Spirit wala makita sa future, sir. Inyo, dili So, question do, nakita bang Espiritu Santo? Remember nga ang Espiritu Santo gitagaan nagtamang pamulong San Pablo nga makasabot ang mga tao nga gitawag nagbasa. Mo biton ingon ko, kung dili mo motuo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, langkatan ninyo ng New Testament. Ang simbang Katoliko minamulong ana. Dili man nimo mabasa ri trapulitas Biblia. Basahon na to, ha. Ato ang iatras sa 15. 15. At ato sabton loy para masabtan ko nimo loy ba. 14 na lang. Apan ikaw magpadayon kaniha sa mga butang nga imong nahikatunan, ha? Sa mga butang nga imong nahikatunan, past tense na. Og imong ginatuuhan pag-ayo sanglit ikaw nahibaluman kung kinsa ang imong nahikatunan niini. Og nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaang kasulatan. Si Saint San Pablo aning nga panahon, wa man sa magtuo nga iapil ang iyang writing sa balaang kasulatan. Wa man sa magtuo na. Walang faith San Pablo nga iapil iyang writings. Only the church. Only sa dikdiri simbahang Katolika nga niingon nga apil na ka San Pablo. So kung di mo motuo sa Iglesia Katolika, ang may tabuan na, langkaton ninyo ng New Testament. Okay, atong ipadayon. Okay. So kad sa iyong pagkabata, ikaw nakasabot sa balaang kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Jesucristo. So magpulos lang tong Old Testament scriptures kung naatay pagtuo kang Kristo. Wag ingon nga tawag ining kuan mag-apil pa ta og pila ka libro, wala. Silent mo pag abot sa 16 ang tibuok nga kasulatan kinakatunan ni Timoteo nga existido na ana nga panahon. So buti pasabot dili mo sumpak ang Espiritu Santo ana sa imong kagalingon. Ngano man kay siya may nagbuhat sa kasaysayan gud. So kung kana imo pangunahon na nga future tense mo ni mauna. Mabuto kay literally yes. Wala labot pang New Testament kay at that time wala pa nasulat ang Bagong Testamento. Wala pa mo bitaw oral teachings ang tawag ining gitudlo. So ang question nila karon, sige, ang 2 Timothy chapter 3 verse 10 literally that refers to the Old Testament. Ang question kanang New Testament. Kinsa nagtudlo ninyo nga ang New Testament 27 ka libro? Kinsa na pud na? Wala makita niyo ano sa inyo. Sige. Yes sir, ang Old Testament is God-breathed. Ang New Testament unsa man pud na siya sir? Ay sa pagtuon namo sa mga Katoliko, written word of God, even ang Old Testament. Mo nang pagtuon Katoliko nya, di mamutuos Katoliko. Mo na declare sa Katoliko, nya di mamutuos Katoliko. O kamoy mo provide og ebidensya sa inyong pagtuo, dili kami. Mo ni point na kuloy magkasinabot lang ta kung pareha ta gituuhan. Mo ni point ako magkasinabot ta kung pareha ta gituuhan, pero kung di ta pareha gituuhan, di kita matawag ini magkasinabot. So kung i-question ko nimo sa ako ang gitawag og faith, subay sa tudlo sa Iglesia Katolika, dili question ang pagka-written word of God sa Old and New Testament kay mo na gitudlo sa Iglesia Katolika. Ang question nila karon kanang inyong faith. Kay di man motuo sa Iglesia Katolika, kinsa nagtudlo inyong Espiritu Santo nga naay Bagong Testamento 27 ka libro nga tawag inyong tuuhan nato mga Kristiyano.
Kinsa man? Mo ni point nako eh. Dili question. Sa mo dili nimo pwede i-question sa kuha kung dituo ba ko sa Biblia. Kay mo nimo pagtuo. Ang question nila ang kamo. Sir, tinuod na tong imong gingon sir nga wala mo sa to dili jud ta magkasinabot tungod Katoliko nga pagtuo ug Protestante nga pagtuo. Pero even before the canonization nga imong giagrihan sa mga Catholic nga declaration nga mao ni list, the early Christians ning gamit na ani nga mga books. Ang gibuhat sa mga Catholic, mga councils, ang gibuhat sa Catholic councils, they just confirm. Pero ang tinuod sir, the early Christians creed man ni sir kanang ang nahitabo ani gi-memorize, girit. Dili naman nato mahagilap gani ang original manuscripts, ang atong nadawat na gani kay mga copy na lang nga copy na lang wa na ang original. Pero the first Christians, the early Christians ning gamit na niining mga libro ha karon ang gibuhat sa mga council gi-declare nila. Wa jud ko problema sir bisan pag di mo tuo sa inyong Catholic, wa jud ko problema as long as ang first Christians, the early Christians ning gamit na ani nga mga libro. Kinsa pinagsulti nimo ana? Loy. Kinsa pinagsulti nimo ana? Nga ang early Christians ni gamit na ana nga mga libro. History sir. Biblia lang ta. Di ayun lang atong history kay di mamutuo gyapon ana. Kay kung mutuo kag history, implied na gidawat niya mag Iglesia Katolika gitukod ni Kristo. Dili ko sa Biblia. Kinsa nagtudlo ninyo kanang mga writings ni San Pablo, ni San Pedro, ni problema. Sige kung mudawat mo ang history magudloy. Loy. Tempaloy. Kung wala kay problema sa history magudloy, ang mahitabo magudloy na implied ni gidawat ni Iglesia Katolika, Iglesia gitukod ni Kristo. Ang problema diyan ano wa kanipasakop ana kung nito kag kasaysayan. Sir, ang nagtuoday ka nga ang Catholic ray may history, walay independent history mo confirm sa Catholic history. Ano kano din tawag anam kasi sa independent. No. Sorry, what I mean is ano din tawag ining mga ano daw? Independent historians gawa sa Catholic historians nga mo confirm how true the Catholic history is. No, dili. Kadaghang mga independent historians nga dili publisher nga mga Katoliko nga nag-confirm na Iglesia Katolika gitugod Kristo. Ano man ang iba? May reason na sir. Unsa may ang reason nga dili mo tuwa na sir? Unsa may reason nga dili mo tuwa na sir? Kay wa pa ka nagkatoliko ron. Muna wa ka mo tuo. Dili ba pwede nga part lang akong gituuhan sa Catholic? Nganong wala dili ko Katoliko? 1 minus 1 0 1 plus 1 minus 1 0 gihapon. Di ba? Kung ituo ka ano niya, isa wa po katawag nito, 0 gihapon ka. Bagsag. Bagsag gihapon ka, Loy. Ang gusto nako makapasar ka ba? Mo na gusto nako makapasar ka ba? Ang point ni Loy, ang point ni magud nako, dili half truth ang atuang tuuhan. Kay kung mutuo ka kasaysayan, implied na gidawat ng Iglesia Katolika ang gitukod ni Kristo. Ang imo lang rason dapat na independent body of historians nga mag-provide nga kadaghang independent historians, Encyclopedia Britannica, Encyclopedia Americana, daghan kayo Grolier. Daghan kayo even nga mga tawag ini mga local historians. Imposible po na nga magsulat na sila ipasubay na silang faith. Ma-question na ilang credibility. Di ba? Mga historian do, di na ka matawag historian kung tawag na nagsubay lang kasi imuhang faith. No. Nagsubay sila sa mga ebidensya. So kung mutuo ka kasaysayan, implied na ang gidawat nimo ang Iglesia Katolika ang gitukod ni Kristo. Kay mutuo ka naman nga ang simbang Katoliko may nag-declare ana. So sa authority ana, simbang Katolika gikan kang Kristo. Di man na pwede mo-declare ang simbang Katolika nga dili base sa autoridad ni Kristo. Wala akong point, Loy. At least inahinin ka sabot, Loy. Sir, diba? Salamat sir. Sige. Thank you. Salamat kay sa pagbisita, Loy. Sunod na po. Okay, so thank you kay Loy ha. Thank you sa pagbisita. So tanawa, di ba? Nindot kayo ang tawag ng diskusyon. Ano man kay punto per punto ba kumbaga. Dili pwede i-question ang faith sa Romano Katoliko concerning the Bible. Man ato pagtuo that the Bible is written word of God. Muna ato ang faith eh. Ang question lang din ha,
kanang inyuhang faith asagikan. Kumingon mo nga why problema sa kasaysayan, so implied gidawat niyo Iglesia Katolik ang gitukod ni Kristo. So kung gidawat na ninyo, ano sa pa may inyo ipaabot des gawas, panulod na mo. Di ba? Panulod na mo. O sa pa may inyo ang tawag anang ipaabot. Nga, nidawat naman mo sa kasaysayan. So therefore, wala na katarungan. Nga magpabilin pa mo nga naa diha sa gawas, ikabaro naman mo nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Kristo. Unya ano sa pa may rason nga magpabilin mo diha sa gawas? So mao na nga tawag anang makita na to ba kung ato ang i-trace ang nakasulat sa balaang kasulatan wa gyoy dag-anan ang sibisan kinsa nga musupak sa Iglesia Katolika. Nganuman kasaysayan, iyahang gitawag og tradisyon, tanan naa sa Iglesia Katolika, wala sa ubang mga sekta. Manakining mga ni adinhi mga sir, mga ma'am, nga tawag ining napay pagduha-duha sa Iglesia Katolika, hinahinay na magbalhin. Ngano man kay kanang inyong pundok wa gyud mo'y makuha din ng kaluwasan. Ngano man kay puro lang opinion ba? Irespeto na ko inyong opinion. Pero dili pwede nga ikompromiso nako ang tawag ining kamatuoran. Mao man ni kamatuoran. Si Kristo, sumapa ni Kristo, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. So, basta natas kamatuuran, naada kang Ginoong Kristo. Mao man ni kamatuuran, Iglesia Katolika, gitukod ni Kristo, Iglesia Katolika, siya nag-provide. Og mga libro. Bitaw nga, kung basihan ang Septuagint version, dili pa man na siya officially canonized. Sa tawag ini nga panahon, wala pa official canonical declaration concerning sa list of books before ang 90 AD. Wala pa. Diha lang nahitabo nga tawag ining na declaration pagka 90 AD pinaagi ni Ben Joseph Akiba. Ug even ang mga Protestant scholars miuyon ana nga kanang canonical numbers nga gisunod sa mga Protestante mao na ang gikan kang Ben Joseph Akiba nga kalaban kaniya mga Kristiyanos. Mao na. So mo na kung giingon mga sir, mo na kung giingon basta supako lang kamaturan, di gyud ka gitawag og makabarog.